Tulong mo, O Ginoo, magigonon ta sa among pagtuo, magagaka kami sa maghuman sa imong mahal nagasuguan. Ang Santos ng Evangelyo sumala sa Juan. Sa pag-abot ni Jesus, nasayra niya nga si Lazaro upat na kaadlaw dito sa lunganan, ang Betania, nga 3 ka kilometro lamang gikan sa Jerusalem. Ug daghang mga Hudiyo miduaw kang Marta ug kang Maria aron maghupay sa ilang katuon, gumikan sa kamatayon sa ilang igsoon. Sa pagkabalita ni Marta nga kaniabot si Jesus, migula siya aron pagsugat kaniya. Apan nagpabilin sa balay si Maria, si Marta miingon ka Jesus, kung dili ka palaman Ginoo, dili unta mamatay ang akong igsuon. Pinoon, nasayod ako nga bisan karon muhatag ang Dios kanimo bisan unsay imong pangayoon. Si Jesus miingon kaniya, mabanhaw ang imong igsuon. Siya mitubag, naibalo ako nga mabanhaw siya sa katapusang adlaw. O si Jesus miingon kaniya, ako ang pagkabanhaw o ang kinabuhi. Ang nagtuo kanako bisan tuod mamatay mabuhi. O ang tanan nga buhi o nagtuo kanako dili gayud mamatay. Bituo ka ba niini? O siya mitubag, oo Ginoo, bituo ako na ikaw ang Mesiyas, ang anak sa Dios, manhi sa kalibutan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.